Brad CJ, unsa may imong ikasulti namong mga OFW? Mga OFW nga walay mga utok. Nganong nakaingon man kang wala may mga utok mga OFW? Ha? Kita ka sa mong ulo nga wala may utok? Ha? Tinuod man jud, wa ko'y mga utok. Aya, gibiki lang OFW ay. Sa may guston mo, Brad CJ, ha? Patilawon ti kaning akong uppercut. Basig. Uppercut ton ti karon CJ, na imong ilong oh. Pislango kay kag ilong. Na. Bantay lang kag makita ta CJ ha. Bantay lang gi ka. Pisa gid ang ilong nimo samot. Gani mo, kay kulang mo sa utok. Aya, gitiwasan na. Nanggigil ako nimo. Basig na. Tiwasan na. Tuwad balintong ka daron. Na high blood na ako diri CJ. Super saiyan ako ron. Galagot ako ni Mugmayo, ha? Ayaw mihinganlig walay mga utok, ha? Ni abroad gani mi kay naami utok, gigamit na mo among utok para mahawas sa kalisod. Nya imo ming ingnong walay utok. Ay, na. Kasi, panahin na. Na, pugni ko ninyo. Pugni ko, pugni. Pugni, saman. Pugni ko, kay, ibagdo ko ning batawan na ron. Galagot ko ning mayo ba? Pugni ko, pugni. Kay kung naamoy utok, di ko mo approve. Pandamay man kasi, G. Oy, nganong gibalik-balik man gid na nimong utok, ha? Sus, agoy. Basi ikaw sigurong walay utok ba, ha? Gamita ko na imong utok, si G, bago ka magistorya ingon na, ha? Basig na. Suti kag sako ron. Galagot na ba ko nimong mayo, ha? Anong mas angay na ninyo ikasuko? Wala man minasuko, god. Okay ra kayo, eh. Okay ra kayo ginyon nimong way utok. Wala minasuko. Wala minasuko. Nalipay gani ko, tanawa. Ingon ani ko malipay. Lipay ko eh. Ayaw na ninyo ikasuko. Kay tinuod man na. Wala ko nasuko eh. Okay ra gyud. Wala mi nasuko. Ingon ani lang gyud ko. Mura nasuko pero wala. Okay ra kayo. Bisag dili tinuod. Wala ko nasuko. Kalma na kayo ko. Murag lami na kang supay sa aya. Lami na kayo ibukbuk og tao. Uli na lagi mo dito sa Pilipinas. Dugay na kay ko ni uli si G. Ato pangyaging si Mana ni uli na ko kay nangita lagi ko nimo. Ay lami na lang ibukbuk og tao. Ni uli lagi ko tungod nimo. Lami ang hindi mo. Lami kay kumuto nimong naon na lang katon nimong ilong nga galis nga. Kay may pamuli mo dire kaysa diya sa abroad, sulugoon ra gyapon mo sa imong inyong amo. Maugitong ni uli ko si G kay di ko ganahang suguon ko sa kong amo. Pero galagot gi ko nimo. Nanaway ka nga sulugoon ra mi sa mong amo pero labaw pa ka. Naa ka sa construction nga trabaho unsa mitawaga na. Sulugoon sa nas amo ha. Libo ra ka si G. Ay, lami ang hindi mo si G. Nagkurog na kong kamot si G. Ay, bukbukon giti karon galagot na kay mo ay. Ah, pagkabagag naong. Agoy, muna sa gitiwasan. Magsupirsaya lang yan ko nun agoy. Ayaw gid ko gigna nga bagag naong. Pagga gid ay. Labiya gini mo. Kilaw may suka-suka si Joy. Mura ra bag mga kurik. Acting ra gani. Kurik na ito. Acting ra ba? Content ba? Sabi ka si Joy. Si Kinsa. Mura sa kag si Kinsa. Ta, acting ra gani. Dama-dama ra kita dali. Sa maninood lagi dayon lagi. Way tinud anay god. Content ra niya kuha ay wa koy way tinud anay. Sa man ka maninood man kadayon. Bugo man day mo. Ala gingan mo bugo ah. Kamo. Bugo daw mo ingon si Gio. Bugo daw mo. Lis ka kag ilong. Labaw pa kang bugo. Pislat na lang ilong ni mo. Mura nag ilong sa gorilla. Ay. Ilawon ti ka niya kung na. Na. Pahuway pa ka diha. Bunan ti ka ng balas imong gipala diha ron.